Aron kalikayan ang pagpamili og mga bakuna og karon na mas mapadali ang pagkabot sa herd immunity. Local Vaccination Operation Center dili na mutugan sa brand sa bakuna nga ihatag. Si Luan Mirondina adunay live report. May Yes, Bob, kini ang nakabot nga desisyon sa Local Vaccination Board human masuta nga aduna gayoy uban nga wa lang una magpabakuna kay adunay brand sa bakuna nga ilang gipaabot. Andam na ang Hoops Dome alang sa pagsugod na sa pagpamakuna gamit ang Pfizer vaccine sugod karong Martes. Ang 11,000 Pfizer vaccines nga nadawat sa Lapu-Lapu City kasamtangang gipahimutang sa storage facility sa DOH-7. Karong hapon, nagtigom ang mga sakop sa Local Vaccination Operation Center uban ni DOH-7 spokesperson Dr. Mary Jean Loreche. Kinsa mo'y consultant usab sa vaccination board sa Dakbayan aron tun-an ang proper handling sa mga Pfizer vaccines ining transport ni ini gikan sa DOH-7 ngadto na sa Hoops Dome. Once it's magawas na sa freezer, na siya shelf life nga 5 days. So we have to consume that within 5 days. So mo na nga by Monday, we will start texting no nga ibay schedule gyud na to para kabawat apila ang ato ang vaccine nga ipagawas. Kagahapon, hingpit nang nahurot ang AstraZeneca vaccine sa Lapu-Lapu City. Apan nakadawat na usab ang Dakbayan og 600 doses sa Sinovac nga mo'y gigamit karong adlaw sa pagpamakuna sa vaccination centers sa Barangay Agos ug Gunob. Samtang sugod karong simana dili na itugan sa Local Vaccination Operation Center ang brand sa bakuna nga ilang ihatag. We started yun nga masulti no papilion na mo sila. Ang tendency sa uban mahuwat manggod. So mahuwat siya ba? So DOH said nga dili na isulti unsay vaccine, unsay brand until nga padung na sila i-vaccine. Apan bisan pa man sa taho nga may naabot nga 11,000 Pfizer vaccines alang sa Lapu-Lapu City, ubay-ubay gihapon ang nagpabakuna karong adlaw og Sinovac. Sama sa 20 anyos nga si Josephine Villarubia. Okay raman sa daang bakuna kay ang bakuna is gistadihan dyan na siya. Like na priority dyan na nila ang safety sa people nga ni use ana nagbabaksin ana. So kita nga natay watay knowledge so ato ra jud nagisalig sa mga doctors. Sa data nga nahipo sa City Health Office, moabot na sa 15,317 ka mga upunganon ang nabakunahan base sa ilang katapusang nahipos nga data kagahapon. Bob, karong Domingo o baka sa Lunes, magpahigayon og dry run ang Local Vaccination Board alang sa pagsugod na sa pagpamakuna gamit ang Pfizer. Subling gitataw sa mga health officials nga dili sila mudawat og mga walk-in ug gikinahanglan gayud nga ma-pre-register ilabi na kay sensitibo kayo ang bakuna sa Pfizer. Bob? dahil salamat Luan Mirondina sa imong live report.